Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Ha! Kung wa kumutuos sa mga tinuod mong gipanulti ti Palo, unsa nakaha sa mga pagpakaong ingno nimo. Pag-ipis, Rigoy. Oh, Dok. Uy. Pagkahumot ba ining binuha, Dok? Pag-ipis na, unsa ba? Oo, Dok. Humana, Dok, humana. Pag-ipis o para imo ha? Tinuod ka, Dok? Bungol ka! Di, Dok, uy. Oo, mag-ipis ko bino para nako. Salamat, Dok. Kumusta nagkakaroon si Professor Juan Miguel Salvador? Unsa, Dok? Matud ko, kumusta na ka Professor Juan Miguel Salvador? My mentor. Natuwa karon sa stage. Wara ba ko kay bao, Dok? Utrong gago. Wa ko mangutana nimo. Dirili ka tan-aw na ko, Dok, pagsulti ni mo. Panuway, dili ikaw ang akong gipangutana. Di na lang kumuting. I idolized him. Mura manisig nga, G. Narumduman pa nako ang iyang mga advice nako sa tayo na niyang piya dito sa stage. Dr. Professor Robert Valdez, it's my great honor to have you, that you have succeeded all the lessons you want to learn from us. And as a Filipino, I must, and I'm very proud of you, kung unsa ang imong mga nakatunan din sa imong pag-study sa modern technology nga wa gitudlo dito sa atong nasod. Himo ang kini magbabungahon. Buhata mga maayong butang para sa kadaganan o dili para sa kaugalingong katagbawan. Kay ang pagsukwahi sa butang o ang ayan nga buhaton, mausab-on niya ang makaingon sa imong pagkahilukapa o kapukanan. Diman ka na. And congratulations. Nawata nga akong kamotang. Daghang salamat, my mentor, my doctor, my Professor Juan Miguel Salvador. Pagaksa ko, anak. I am happy for you, Robert, my son. Thank you very much, my doctor, my Professor Juan Miguel Salvador, and also my father. Good luck para sa imong pagtabang sa Pilipinas. Ang organisasyon nagpaluyo kanimo. Dili ka na mo pasagdan. And you have to make promises. I-promise na ako nga only those for the common good ang imong himuon. Para sa kaayuhan sa organisasyon. Para sa tanan. And take note, we have a common goal and agenda. Huwag nahibaw ka na rin eh. Don't forget the rituals. Ang mga seremonya sa atong pagpasidungog sa Kinuo sa siyensya. And you know, kinsa siya. Unsa mas, Doktor? Sige magkatawa. Mura may buwang. Dok. Prop. Dok. Naunsa magka? Uy. Kuyawan ako ni mo, Dok. Prop. Naunsa magka? Unsa rin, Di na kuyawan mo kunibo, Dok. Uy. Abi na ko, naunsa ka da? May kalit ka man lagog katawa nga puwerteng taasa. Unya, mikalit lang sabdayon kag break. Kung sasakyanan pa,
Na, tanang pasahero, umod. Mo. Oh, may katawan. Ganun may katawa, Mang Karigoy? Ganong may katawa ko? Oh, may katawa man ka, Dok. May katawa man ka sa kong komedya mo. May katawa na lang po ko. Gago! Kinsay nag-ingon nga may katawa ko sa imong komedya. Wa man, Dok. Unya! Unya? Wa, Dok. Gay. Kede. Mauna di. Mo na di. Unya, nagmama pag yun. Sakita sa imong pagpitik sa kong baba, Dok. Oy! Tos, Trigoy. Ubanay ko sa akong tagay. Ubanay ko sa akong kalipay. Maayo ka, Dok. Kay nalipay. Ako, nag-uol kay nagmama man ako baba. Ay, kung distrubuha sa gibati kong kalipay, ha? Toast! Toast! Sige. Toast. Good. Ubani ko, Rigoy, sa seremonya sa pasalamat sa Ginoo sa siyensya. Unsa ba di klasiha sa seremonya, Dok ba? Gakadaghan ba ining kandila nga mong gidagutan o gipurma og bituon? Og sa tunga, nay-o sa kalabira ug dunay duha ka bukog nga gipurma og X. Kahadlok ba idi, Dok? Uy, proof. Unsa ba di? Gikuyawan kong nagtandaw eh. Mura parehas na ni sa giingon sa kong amigo nga taga dito sa Negros. Dito ko sa ila. Ambot sa tong dapita. Sabay bukirang bahin ko dito. Uod sa gada ito'y tawag ato nila, ha? Mauron. Multo. Mao lagi multo gid lagi. Uod sa to eh. Mura man puntog kuto. Puto o luto. Ay, de, Dok. Luto ba to, Dok? Dili dayoy. Kada kong sugal ana, Dok. Ay, husto. Kulto. Dok? Mao ni, Dok? Ha, Dok? Wala. Patay. Unsa man di si Dok? Ungo. Professor Ungo. Doktor. Prof. Ikaw rin ay pao, Rigoy. Kung unsay imong nasaksihan, kung unsay imong nakita, mo'y isud sa imong nauna. Nawa kay nasaksihan o wa kausay nakita. Dok. Akong ingnon nga ang mangutana ni mo nga wa ko'y nasaksihan o wa ko'y nakita. Buang! Ako, Dok? Kay kinsa ba man ay? Ikaw may akong isultihan? No. Ang man og Usa Akong buti pasabot, Dok. Ang man og iko nga ako man. Ang maong seremonya ug ang maong pag-ampo sa Ginoo sa siyensya. Mao ang nakapadato ug nakapagamhanan nako, Rigoy. Sa maong pamaagi, uban sa panalangin sa Ginoo sa siyensya, dinigi pamatuod nga kita, mo'y bugtong hari sa atong kaugalingon. Kita mo'y nagda sa atong kaugalingong lawas o gunahuna. Ugway si bisan kinsa nga makakuha nini ngari ka nato. Dili, Dok, oy. Namatay Ginoo. Si Ginoong Hesus di ay. Si Jesus Christ. Siya man ang atong Ginoo. Hilom! Ug ayaw na ko padungga og bisan unsa pa nga supak sa akong pandungog, ha? Aron dili ka maniagom sa silot. Nakabati ka? Nakabati ka ba? Maggamit ko si Rigoy.
Kinahanglan malubngan usab siya og chip aron maghingpit ko usab ang pagkontrolar niya. Sama kang John Milgar. Niagda ay sa internet ang mga pictures ni John. Isway na ko og type ang Verdugo pictures. Ni ay daghang ni-appear nga mga searches. Kining site sa ka-leading newspaper. Akong i-open og new window. Niagay mga pictures sa kriminal ka kitawag og Verdugo. Mga hanap pero ni ay medyo klaro kamay. Blurred lang pod. Mauni ang mga shots nga gisteal sa CCTV cam nga na-record sa mga dapit diin may krimen siya nahimo. Bisan tuod ko dili kayo maklaro ang iyang itsura. Apan maila nga usaragit siya. Kay ang iyang bayhon maurag yun. Oh, Verdugo, nga namang naingon ko ini. Nga naman. Oh. Hi. Kumusta, Elaine? Rian, May mo bang makita ta? Kana sekreto. unsay sekreto? Abi mo, may mga tawa nag-close monitoring nimo. Ug ingon man ako. Unsa? Rian, unsay? Unya na ta magsulti. Ang ako nga sunda ko sa kong idea nga angayan mong buhaton. Aron dili ka ma-monitor sa mga taong nag-monitor nato. Pamati. So, I understand nga may laing unit o cell number karon si Elaine nga gigamit General Tipalo. Dako o posibilidad, doktor. Yay, sakit pa maning akong naong o babadok. Wa ako mangutana nimo. Si Elaine mo'y akong gipakisayra nimo. Sige lang. Matrak ra gihapon nako kung duna ba siya bag-o nga cell number. Sige, Dok. Proof. Ang additional data and informations nga akong gikinahanglan ni atong ginganan og Cornelio Bariles. Unsa Diyan naman? ako, doktor. I-send na ako sa email kay gikinahanglan ko kini alang sa gimbuhaton sa Verdugo. O, Dok. Ako nang isend karon. Sana. Ha? Dami ka na kung pagkaluto ang linarang siyang pakol sa, di ba? Dami, Brad, no? Ha? Oh, Jumbo. Karon pa magkapagkalutog ingon din sudan. Hindi, ginamos gamay, oh. Tangi, ginamos imong kanon, para ni kaon mo larang lami. Ang ako na ko di. Ang kuan man, kana. Basta, mo na. Unsay ang. Tugaan na ka. Pero di na ako isulti. Ha? Sige. Unsay? Dali kaon diha. Sige, panghutana. Dali. Pagdali. Taon sa nito, Juan. Huwag magkasabot sa iyong gipanulti. Bisul sa kwarto nga, may daang ballpen ng papel. Taon-taon na siya diha, pero huwag pagin siya magawas. Gipapaabot pagin ko. Oh. Brad. Jumbo? Brad. Yeah. Tanawa. Pero basa lang sa imo mga mata. Ay, tangisaon. Brando. Gusto kang tabangan ka. Ako nagkinahanglan sab og tabang gikan nimo. Magtinabangay ta. Jumbo. Unsay buot may pasabot? Unsa? Misin niya siya nga, dili ko pa sa paon. Unsay? Gipakil niya papel. Huwag yung gisinyas nga.
ipabasa ang sunod nga papel. Isip lang sa nako. Kini ba? Kini. Oh, kana. Basa na. Basa. Save ni ako ha. Basa. Ayaw isulti ang inyong gibasa. Kutob na sa imong mga mata. Kay peligro kay may bawaan ang atong sikretong pagtinapangay. Unsa? Berikod kayo, berikod. Pero unang-una rin natin na istorya. Kay madung ka niya ta. Nakasapot ka. Murag mga amang tani ba? Tiwasa. Paminaw na ko. Sama na ko, Lando. Kana? Ikaw, biktima sa pasama na ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!